Kuha naman kami ng guod guys. Oh, sirkuhi. May kabaw dari oh. Oh. Sirkuhi. Kami guod kay may gamit kayo sa kan. Ulang. Nakakaratol pala ang tabili guys oh. Kala ko banakon. Oh, malinis ng sapa dito guys oh. Nadaanan ng malakas na ulan. O magaranas ang ano tabulog tubig. Nagwayan ron. Kasukasan lang kay pati iga nga guys. Sana para kita pong kamatsuhan ba. Oh, sila ginahan. Sila ginahan dahil mo diha di nabot riyab na. What? Bro, what are you talking about, man? Malayo pa mo. Tabok pag unag-kuhan guys. So, tagahawak guys. What the? Agar is katlin. Hindi. Bilag niya. Tuloy-tuloy ang aming paglalakad. Hanap ng buod, kawayan. Serada po. Ha? Sana? Nagagmay? Drigan mao. Basta magabsan niya magbira. Bira panghuha ng good guys. Kakaya ng challenge niya to guys. Oh. Kaya. Mas mahirap. Isuram na yun. Bisa magkakuha ng tagduha unta. Hindi ko tanaw ito kaya wanang hulit sa akong itong gawa nun. Kung ano na tinutla no? Hirap kumuha ng good guys. Oh, tignan mo naman itsuras kayo. Murag di man ipakuha siguro guys. Nah, derting barnorter kaayo guys. Nah, akong tinutlan. Sus Mario Resip kayo guys, oy. Oh no! Makalusot lang among gabas ani guys. Okay na siguro guys. Nah, margo naman ni guod guys. Nah, niyatis na ni guys. Ang tirada naman ni guys. Magwa may pinutla ni guys, oh. Sus Maria Jose. Wala man. Pareha pa nagtunga pagtunga. Mamutol dagwayan na ni. Oh. Magwa may Makuot pinutla ni ni. una. Makuot ni una. Isang ngitaan na eh. May jacket. Ini oh. Doon niyo. Oh. Ini na lang. Kita na yung gamitin naman natin kawayan. Ya, dua ko buok. Batasan na. Ini og kanisa. Asa na? Ini oh. Yang duha. Baka nang gagmay asi. Ang viral na dito putlo na sa taas. Bira. Putlo. Agwi daghan sangit ang pangkabson. Guys, kuha sa kog coin guys oh. Saon ako ni pagpulan to guys. A few moments later. Kuha tayo ng guod guys. Kakayanin kayo natin to. Kailangan natin ginisin kunti. Agay. Grabe ang timok guys. Agay. Dali so agay. Ayan nyo to guys. Kaigo pala ng mukha to guys. Hirap na pag magkaman guys. Baka mabargit ka ng mga talingga dito guys. Wala namang bintahan sa mata sa palengke guys. Timbak na guys. Yan. Kailangan natin tanggalin ito guys. Para kuha natin ang gusto nating kunin. Naintindihan nyo ako guys. So, kailangan pa na akong magbisaya guys.
kasi galing ko ng Manila, isang simana ko doon. Umuwi lang ako kasi tinawagan ako ng daddy ko at mami ko. Daddy ko, nabang na guys, guys. Sabtaw na guys. Gantar, may kong puwayanan guys.